But buto day ha? Patay. Scatter. Kana. Scatter. Kana. Buto na. Tintay. Patay tintay mo ay. Kana scatter. Wala ka na dako din dako. Dako gini. Uy, si Panugon sa ito number 0999-756-3469. Ate ito. Kana. Kana pusta kay. Karang. Dako. Abi dako ay. Pantay na. Simil. Unsam na yung gidwa dira? Ha? Unsa yung gidwa? Super is. Maglingaw lagi kayo mo. Super is ne. Nya patara ko. Daugan lagi mo. Ugan. Ay, ang kamay pa. Dua uy. Inani uy. Panghatag biaron. Kusog ang hatag oy. Pang load ba ni? Load. Okay na aw ako 1 million akong daog. Pang load Dako lagi. na kayo. Ala. Okay ra na adik mag-score. Ayun lang ako. Panghatag ron Panghatag man karon bantay ka. Hatag. Dako awar na akong daog. Sige, asa magpasensya ko dire. Sige. Pasensya ko. Di ka na imot ra mo gub. Patay, Grabe grabe, na oy. scatter oy. Hala ka na. Grabe. Mitin no. Wala sa Grabe. ipa. Five Scatter na. ako. Patay. Grabe ang scatter na po din. Grabe. Ayo, bitawan na bungol ka. Dili pa kasi yan ko be. Oh, tudong ko dia. Ila man. 100 ka na yung tanong, babawaan, sunod ay kisamo kayo. Oh, kano yan? Babawaan yun eh. 100? Kapoy yun, 100. Oh, man na. Oh, narang bayad, asa mo ni Pagi, sa Busulute, bintaon eh. Ari lang sa kan. Ari lang sa sira. Ge. Tara. Lama ka. Ay, dua na siguro ko na. Oy! O saan, dinot duwan. Sorry. Mana na. Super is, Super is. Ah, mag-support ang James to, kayo, kay Kuan Dako na man. kayo magdao. Nakuwaro na super is. Ah, ang coach support ang James to, napuha po kayo. Tanong ko. Try. Duwa ko, alay, tara. Tara pa na ako. Kasi bang tara. Grabe. Grabe nagpuwag hatag oy. Wala. Ikaw na ron. Ikaw na sad. Asa dito akong gisugo ay wala naman nabalik. Asa kar? Tayo tumbataan na. Ako parang bataan. Inar ako si Pabo. Sad. Dong pisot. Nakakita ka nga naagi diri si Tokmol dong. Oh, natoy. Scatter oy. Grabe, binti ko ni. Magduwa ka. 1 million Sino din. ka? Ni. Unsa na ni? Grabe Kuan eh, butoy. support ang James niya. Ano siya, Grabe. Bingo Plus. Tay, buto no? Oh, butoy yan. Buto na. Grabe. Buto. Bantura na lang eh kilig scatter de. Buto. Kana. Ay grabe. 10 times. Lapatay. Grabe. Buto Buto-buto. James, tigil dito duwa no? Grabe. Hindi na Ano, Niwil? Niwil, Wala, grabe. Niwil, 500, patay. Butoy. Kasi buto ba? Ilam na. Eh si Kuan kay buto ni. Ala. Grabe. Grabe oy. Tay, buto lagi mo may. Buto day ha. Patay. Bantog ra nga dugay. Gisugo og lod, scatter na nako lod. Atay gin bata agi de.